11 ka mga barangay sa dakbayan sa Sugbo ang gikonsiderar nga hotspot tungod sa taas nga risgo sa African swine fever. Giklaro hinuon sa Department of Veterinary Medicine and Fisheries kon DVMF nga ASF-free paghihapon ang dakbayan sa Sugbo. Ani ang report. Naabtan sa GMA Regional TV, balita bisdak ang Pangulo sa DVMF nga nagpahigayon og lecture sa Barangay Bulacau mahitungod sa mga angayang himuon aron malikay sa gikahadlok kang African swine fever kon ASF. Gibati og dakong kabalaka ang mga small-time backyard hog racer nga magkasulod ang ASF sa syudad, busa dako og ikatabang kanila ang gitudlo sa DVMF sa mga pamaagi nga dili malutsan sa virus. Tuyawan mi siroy kay tungod ani lagi rong hulga ba sa daghan kayong nangamatay, pero hinoon dire sa Cebu City wala pa man. Willing kay kuningon lang ni Doc nga pakuha ko kuan ba? Blood sample sa akong para makuhaan gamay ang among kabalaka ba. Muhatag tag awareness regarding sa katong mga biosecurity na applicable sa ilaha, kay ang ato ang gusto mahitabo manggod is dili masulod ang ASF sa ilahang babuyan. Ang Barangay Bulacau lakip sa 11 ka mga barangay nga gipaubos sa surveillance tungod sa taas nga risgo sa ASF. Lakip sa mga hotspot barangays ang Inayawan, Cogon Pardo, Tuong, Buhisan, Tisa, Sudlondos, Cambinocot, Busay, Budlaan ug San Jose. Giklaro hinuon ni Dr. Jessica Maribuhog ang in-charge sa DVMF nga adunay natala kaniadto pa nga pig mortality apan way kalambigitan sa isyu sa ASF sa syudad sa Karkar. Napaubos na usab sa lab test ang mga sample nga gikan sa binuhi nga mga baboy ug nasuta nga negatibo sa virus. Bisan pa man ini, buot lang masiguro sa DVMF nga dili gyud magkasulod sa Cebu City ang ASF. Katong ato ang previous is negative jud to sa katong mountong na consider sila as hotspot. So sa akong giingon pa katong tapad sa nila sa hotspots, kolektahan sa donatong blood. Nagpadayon usab ang hugot nga border control sa Cebu City, din higpit nga gidili ang pagsulod sa mga buhing baboy ug ubang pork-related products gikan sa mga dapit nga naa sa red, pink, yellow ug light green zones. Kauban si Ron Prado, ako si Alan Domingo. Balitang Bisdak.